Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no? O karon di ay mag-upload sa taog ang yawa nga gustong maanghel part 8. Kung sa dili pa, ako sa basahon ning nag-comment nga usa ka lugas si Emperador Agoy First Blood. Salamat kaayo Emperador sa imong pagkanunayong pagpaminaw. Ug sa ubang naminaw ang drama, salamat kayo kaninyong tanan ha. O karon no, di ta maglangan ato nang sugdan ang part 8, ang yawa nga gustong maanghel. O pasensya kayo ha nga nadugay-dugay kog upload ani. Kausala ko mag-upload sa usa ka semana kay ako man siya sumpayon gud. Huwatan na nga mahuman ang drama sa kahanginan o saan ako siya ma-edit o saan ako sumpayon maong mataas-taas. Maong usa ka oras kapin. Og di ta maglangan ato nang sugdan ang yawa nga gustong maanghel part 8. Ug salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun. Patyon ta ka o pagkuyog ka dito sa impyerno. Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kinigtawa mo nagpapatay na ako ganito. Sakit kayo sa kong buot nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Timan ni Tor! Yang imong misyon nining kalibutana nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa kong maibaw kung saan. Aray, sakit ako na to. Ganong imo magong ginukul siyo? Timan ni! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isig katao. Wala ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. Ug labaw sa tanan, pahari ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog di kang balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalagagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, ang yawa nga gustong maanghel. O karon sa sumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maangin. Wa sila pagsupak. Maayo noon. Nalipay kay ko ni Ana, Mer. To day. Hasta pa si Reming? Wa ba siya mo supak? Ayaw na lang pagkisot pa ng riming, uy. Kay bisag musupak pa siya sa kong plano. Wa siya mahimo kay ako ning desisyon. Salamat. Salamat kayo sa imong hugot na barugan. O gabi ni mo, sangko sa langit ang akong pagdaig o paghigugma ni mo. Nakadesisyon ako. Og dili na mausab ang akong hukom din do. Unya, Mer. Unsa man gyud ang gusto nimong buwan o adlaw sa atong kasal? Kon mahimo din. Gusto nako nga December ang atong kasal. Wow! Okay. O yun ko, Ana. Unsa mga adlaw ang imong gusto? Wa pa ko makapili og adlaw din. Kinahanglan nga ato una ning sabutan og maayo. Pero sa dili pa ta makahukom kun unsay maayong adlaw sa atong kasal, mas maayos sad nga mga tubang kanina nanay og ni tatay aron ikaw mismo mo imong pahibaw sad nila nga imo na kong dadon sa altar sa kaminyoon. Wala problema. Kanus amang imong gusto? Karon dayon? Bisag unsang adlaw. Karon ang akong gusto nga pamayan ka. Unya, andam na gid ka. Sa tanang higayon, andam ko, Mer.
Sige. Ikay bahala din do. Karong hapon. Ato taga sa inyo, ha? Okay, wa naman si Papa og si Mama. Ang ako na lang uyuan nga si Willie. Mao'y akong dad-uno niya. Ikaw good? Ikay bahala din do. Ay, come on. Nagkabantay ko nimo. Murag wa yung kamamahaw rong adlaw. Ay, pasensya na kasyo. Nawadaan siya kong gana sa akong kaon karon. Oh, Mga sa ilong. Naibaw kong nagunauna na sab ka ni Mirasol. You're thinking of Mirasol. Are you dreaming? Pero, sama. magod, yung anak na lang bigyan na kasayon siyo. Musurrender lang ko, di na nakupungan si Mirasol. Di ba maingon ka nga musukol yung kos mga pagsuway pangag sa ilong? Oh, come on. Dawatan na lang. Accept it. Usaon taman. Nga nagka-desisyon na magyod ka ha, si Mirasol. Ha? Wala kayo mahimo pa. Oh, come on. Nalang ko'y pangutanan mo. I have a question for you, Thor. UMS. O sa iyo, Imis. Unsa man siyo? Pangag sa ilong. Padanglit. Example. Ah, Di yun kapugngan yakas no na si Mirasol o si Dindo. Makadawat ka? Can you accept it? unas tanan siyo. Lalisonon kay ng imong pangutana. Kay di man gyud na may tabo bangag sa ilong. Oh, come on. Ganun di man mahitabo. Ha? Why cannot be happen, cannot be done? Kiriwan. Kiriwan ng buti-batik ng kada. Oh, sadi ay. Kay di man ko yun. Ha? Musupak yung kuha na siyo. Mao ba? Sa ato pa, mangita yung kag paagi. Nga di yung ka mo surrender. You find ways. Di lagi ko mo surrender. Mo bitaw nga nagunaw na ko ron kung unsaon na ko nga mapugngan yun nas Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Nga, nakinahuna-una ang paagi. Ha? It's in, it's in. O say it's in. Kapit na. Sa ilong. Oh, come on. Unsa man ang hapitang imong gingon? Well, actually, siyo. Ay, ikaw Di na naging- tikasultihan sa kong nahununaan karon. Ako pa ning balansihon og maayo kung maayo ba ning akong nahununaang ideya. Oh, come on. Isulti lang ko na, isulti na. Talk to me. Ano ato matabangan o timbang-timbang kung mayo ba ng imong nahuna-unaan? Ayaw na lagi una siyo. is. Ayaw lang una siyo. I-il-U-S kataas, mana. Kutasan ka Unsa man na? Ikaw lang yung una na kong sultihanon niya. Ha? Ayahay. Ako una na yung hununaog mayo. Kay naglisod pa ko balansi ini. Lisod pa ko total. Kung mayo ba yun yung akong nahunaan karon. Muna siya pangag sa Oh, ilong. come on. Ay, J! Kaya Iji, Ikaw good. tulog na ka mo yung duha naman to. Kuwang. Mas mayo, tar. Aron sa ingon makatimbang-timbang yung kasusto. Kaning mayo na, you eat. Kauno na. Ayaw padaan ng problema. Do not be carried away. Okay? Naara lagi maayong solusyon. Anang tanan. Solution for all. Salamat siyo sa imong pagdasig na ko pangag sa Oh, ilong. come on. Asa naman sab ka, Riming? Mulakaw ko tay, nakoy tuon. Sige naman lang kagalakaw. Unya, tagdugay kay kang mauli. Gabi unsa man kang orasang nauli. Murag, hapit na to mga alas 10 tay. Nawa ha? Tiyaw mo na! Ha? Nganong wamlay ka magkapauli gabi? Mihapit magbuko sa simbahan tay. Nakita man gani ni Aulo og ni Lucio dito. Mao ba? Arang kay simbahan. Unya, asa naman sa kamulakaw ro nga naabiya tay bisita. Ha? Kisa may bisita tay? Mamay karon dinhi silas dindo, mamay. Aw, mamayo ra di ay. Kami niyo naman yung ganas Mirasol. Oh, sige. So, pamay atong mahimuan na. Ayaw paglakaw. Kay aron, komplito ta dinhi sa ato. Ha? Komplito ta sa ato nga muamoy abi sa mga bisita. Kinahanglan pa gyud di ay tay nga na ako. Oh, sa man din. Mindset ba, mindset? Mindset. Imo ko na isuon ng pamayan. Hoy, Riming, paminaw na good. Mala ka day. Paminaw? Sa lagi akong paminaw ni mo tay. Ikaw kay manghod man ka,
kinahanglan nga muhatag sa kagrespeto sa imong maguwang. Mindset ba? Mindset. Kay, pita eh. Patason sa nimong imong garbo eh. Ayaw na. Kaya nga naman day, tay. Nabagog ko daw tang gihimo. Oh, hala no? Kaya deng, wani mo tinggis ni Rasul. Hala, tay. Mindset, tay. Mindset, Ay, tay. ay, Tay. ay, Unsa ko hiwa? Ayaw kay Mausan naging. Ayaw na nagpamakak, mamakak mo kay. Ha? Nahibaw mis nanay nimo, ha? Nga wa kay maayong pagtagad sa mga igsuon. Tay, wag ko'y daot ang gibuhat, tay. Kung magminyo man gani na si Mirasol, wa ko'y mahimo, ana. Kinsa ra ko nga mo pugong. Iya man ang desisyon. Aw ato gyud ang tahuron. Bida gini mo riming, oy. Mulusot yung kay. May, mulibul yung ka, mulusot yung ka ba? Ang buot na kung ipasabot nga tagdon ni mo siya, ayaw paglikay-likay. Di kay, magsige kag lakaw. Ha? Naaman niya tayo bisita niya. Lakaw ka. Tay, Atay. pasensya nagyug ka, tay, ha. Kay nagyug ko'y kasabot ron, tay. O kung unsa gani inyong nasabutan din, wa ko'y pagsupak. Okay? I-enjoy na lang ninyo ang inyong moment. Kaya na ako'y importanteng lakaw. Sige, oy. Sige, bye. Hoy, riming! Hoy, mindset ba? Mindset! Hoy! Oh. Buang gining babayhan na da. Kusog kayo mo supak-supak! Oh, come on. O niya, saman. Nabusog ka sa imong ikaw. Are you full? Are you full? Oares. O sa oras. Okay na siya. Ayan. Nalian ako sa kong kalipong. Nagsailong. Oh, come on. Inke. Si Inky. Nalipong ka. Kaya wa mo na yun magkakaon sa hustong oras mo na niya. Pero okay na. It's okay. Kinalang mukaon yun ka. You will eat. Ayaw yun pasagding imong hinuwaman nga lawas. Na borrowed body. Ayaw pasagdihi. Okay? Doon na lang ko'y pangutanan ni mo siya ba? UM. Hey, yun. Unsa man? Pwede ba lisanin ako ang akong gisudlan nga lawas? Oh, come on. Nga naman, Tora. KMJ. Unsa KMJ? Kuan manggod. Wala dili mayo ning dagway nga akong gigamit ron ba? Mayo siguro nga mupili sa kong gitsuraan gamay ba? Lisod sa kayo ning naw nga ispelingon, eh. Sa tinuod lang siyo, mo reklamo unta ko sa Ginoo nga ilisa lang ning dagway nako kay murag lisod yung kay dawaton sa katilingban. Bangag selong. Oh, come on. Reklamador sa nimo, Toro. Oy, ikaw ba'y hatagag chance? Unya, ikaw pa'y may reklamo? Ha? Nangutan na lang ko siyo. Kung okay ra ba, bangag selong. Okay, mo. Wata ba himo, ana? Kay maura na gihatag sa Ginoo. God's given you the beauty of the beast. Ano sa gano? Nga kinimang yung dagwaya ang yung gihatag nako. Okay, mo. Para na ko, Tora. Ani ni, dili na mahinungdanon. Kaya ako bitaw. Anghel man ko, anghel ko. Pero wa man ko magul sa kong dagway. Mahala lang sa wayon ko sa mga tao. Okay noon, ikaw kay akong inspirasyon siyo. Believe sa bitaw kay kunimo. Kay okay na kay nimo nga ingon ana imong dagway bangag sa ilong. Okay, usay okay. Unggoy kaya. Di man na sa umang taong ka. Uy, di good ka mo reklamo. Di, yun. Kung gusto ka, asa may mayo ang ilis na gagaway. Ayaw na lang. Di lang ta mag-change court. Okay lang din nagwaya. Kaysa mag-ilis na soda sa day. Dani mo, uy. Murataan ni katusli itong fish off. Fish off. Dagan sa ni mong artist imong kinabuhi, oy. Ikaw rin gigas impirno nga asyuso kayo. Ha? Gusto lang yun mo nga ikaw yung magbuot sa tanan? Istorya ba lang ato siyo? Istorya na din eh. Pero siyo, kaning doon nabit ako yung nahununaan ba? Okay. Isulti na ang imong nahununaan. Tell me! Kanta mo rin na. Ayaw, sige, paigot, ana. KBS. Kuan ba siyo? Nakunaw na magug ko ba? Kung okay ra ba nimo? Ay. Bawa ko sa okay. Usa man ang okay. Unggoy kaya. Gawon sa man yun ang imong kuhan. Oy, sulti. Kaya magkabayog, ikaw na lang mangulitaw ni Mirasol. Come on, unsa? Umanay, nindot na kong nanunaan nga pagi siyo.
Mas mayo siguro nga ikay mangulitaw ni Mirasol bangag sa ilong. Ikaw mo, yabaga, gini mo gunahuna, Toroy. Oh. Nga namang naabot na imong hauna na, ah? Ay ang atong tuyo ug tumong raman siyo nga malikay nato si Mirasol nga mahug sa mga kamot ni Dindo bangag sa ilong. Oh, come on. Paskan, ana, ni Alasas Paskan. Ay, Paskan itong isura Paskan. ng imong kalaki, uy. Ay, naghimo lang yung kag imposible nga butang, impossible thing. Uy, ano posible man? Ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Una, first, Hmm. ayaw kalimot nga anghel ko. Don't forget that I am angel. Og di gina mahimo nga mongulitaw ko og tao. Ha? Awa man ay kaso siyo. Ang atong katuyuan naman yun nga di na madayon ang pagpakasal ni Mirasol nga ni Dindo bangag sa Oh, ilong. come on, lisod lagi kay na. Ay, komplikado kinang trabaho ator, ma-change status ko na. Akong status na maya complicated. Mana na. Nanyaw, wala kayo, nanyaw. Saan mo na ito ni Ron, be? Ha? Saan mo na ito ni Ron? Nga wa naman yung ko'y chance nga tuwaan pa ni Mirasol. Bangag sa ilong. Oh, come on. Na mo na ipagaingnon. Nga, muuyo na lang yun ta. Nga kasnon sila. Oh, Nga ato lang panigamutan. Nga, misyon. Panigamutan na to nga misyon. Ang atong misyon nga mabuutang nas Dindo. deep size. Ay. Murag di yuko oyo na nang hunaw na asyura. Deep size. Ay! Bawa sa siyap sa kuha siya deep size. Samot na. Nga ako yung suguon sa pagpangulitaw ni Mirasol. It cannot be done. More than one. Carry one. Equals one. Di sabi ko kauyo na na. Hindi ko uyo na na. Uy. Ay lalagi pagbalibad dayon siyo. Bidasan ni mo eh. Migo man ta. Abyan gud ta ka. Ha? Dapat imo kong tabangan sa akong mga plano. Kay maayo man nga akong katuyuan. Gusto lang yung kong nga malikay si Mirasol nga makasal ni Dindo bangag sa ilong. Oh, come on. Akong isuggest ni motor. No? Anin eh. Mas mayo pa, og istoryaho ni mo balik si Mirasol. You talk to Mirasol back again. Murabag ka ng back to the future nga salida ba? Bala lang masugo siya. Piilyo. Usay pilyo. Paskang lisura, oy. Paskang. Itong nga na siya Tasas paskan. Stilan nga paskang. Elgin! Ayay mo ba? Usa na Elgin? Lisod yun na. Pero kinahanglang imo ginabuhaton. Ani ni Tor, ayaw na yun paglunga. Kabantay ka ng lunga na yun? Ayaw na. Istoryahin siya. Talk to her. Ug i-insistir nga ikaw yun si Arturo. Ay nagbahan na rabag yun na siya na ako nga di na ko niya paduulon niya siya. Ay, Bangag selong. istoryar lagi na. Dasuni. Dasuni lang. Ug bisitahan dito. Ha? Ipahungaw kung unsay gusto rin isulti ka to niya. Biis. Unsay bis? Bueno, sige. Ato na to siya karon siya. O banay lang ko, kay ako sa suryahon, bangag sa ilong. Oh, come on. Lala, sige. Mag-ilison ako. Kay ubanan, tika. Oh, come on. Bangag sa ilong. Dako na mong kalipay. Nga ang among pinangga nga anak nga si Mirasol. Mahimong kapikas na unya sa among pinangga usab nga umaabot nga umagad. Way lain kundili si Dindo. Daghan kayong salamat sa inyong suporta, no? Ilabi na sa Favrua family. Nila ni Tito Jerry o Tita Tintay. O sa akong maabot nga halangdon o maanyag nga asawa. Si Mirasol. Wa ko'y kabutangan sa akong sobrang kalipay. Mga dako na ko pasalamat sa Ginoo nga ginungog yun niya ang akong mga pag-ampo. Tanan siya. Mamalik lang tas tong aki. Oh, come on. Oo, ayaw naglakaw, ha? Don't walk away. Makikistorya mag-hi ka ni Mirasol. You will talk to Mirasol first, okay? Ganahan pagka mag-istorya ng dagan kong tao. Nga, naglipay na sila sumabot lang kasal.
O kamon, bida. Kakutaw sa nimo ko, doktor. Uy, dali na yun kay kang mabugnaw. You will get easy cold. Bitaw siyo. Di yun lalim. Murag gikumot ang akong dughan nga nagtanaw una. Nga malipayon kayo sila. Unya nga akong asawa malipayon sa kasi. Bangag sa ilong. O kamon, nalipay pa na siya ron, Tor. Pero, kung mahibaw na siya nga ikaw yun si Arturo, you are Arturo. Anha na sab siya malipay ni mo. Abi ni mo siyo. Kung ibalik pala sa Ginoo nga akong natural nga dagway kanya to, di na siguro kung maglisod pagpailan ni Mirasol. Baya sa... Uy, naunsa man taong ka. Uy, mura sa imong gihasol ang Ginoo ang imong kalaki. Awa ba, misulti lang ko siyo. Pero saon taman, mao naman yun ni. O kamon, ingon ana mo yun ang pagsuway, Tor. Kay kung ibalik itong imong dagway kani ato, at tingali way challenge sa imong kinabuhi ron. Mas main ang ingon ana, aron mabulukon ang imong pagbalik ining kalibutana. Murag kag rainbow that come back in earth. Mao lagi sa bangag sa ilong. O kamon, agwantahalan ng imong dagway, ha? Agwantahalan una. Total! Maanad naman ka kadugayan. Ako bitaw. Nana Tanawa. Nana ka ng dagway. Nana akong nagway. Oh, come on. Hey, Ay, mamalik lang siguro taog magnesyo eh. Sa'yo lang nato pamisita din eh. ha? Bitaw. Malik lang ta. Sige, mas may siguro kay ako sultihan di ka na anad sa gusto mong dagway. Kabawas ka na. Adi, sige na, mamalik ta ugma din eh. We'll come back tomorrow again. Mas may pasyo kay bida maglisod ko ginhawa karon nga makakita nila da stress. Oh, come on. Naguot nga akong dughan so. Oh. Ay, nakasabot ko ni motor. I understand. Nahalata na. Let's go. Mamalik ta sa agi. We'll go back. Mahimo bang mudayon? Kumusta na, Ming? Pasensya na kayo sa mga butang nga wata magkasinabtanay, ha? Abi ni mo, gimingaw na ko nga magkasultihan na ita. Tingali, nasayo na ka sa kong hukom. Nga magpakasal na ko ni Dindo. Di na misil nga imo pakonsultihan, anak. Nahibaw kung wa ka makauyon sa akong desisyon. Pero ayaw lang kabalak kami. Wa mo'y angin kabalakan ako. Nakasabot ko kun nganong dako gid ang imong pagsupak ni Dindo. Una kaya nga ipasabot pa na ako anang bahina. Imo man ang desisyon. Og, way makabuot ni mo bisag unsa pa imong buhaton sa imong kinapuhi. Salamat sa pagsabot, Ming. Og, nang hinaot ko nga kun nasakitan man ka sa akong desisyon, mapasaylo ko nimo. Wa ako masakit eh. Ug wasab kaya nga ipangayo na ako pasaylo sa imong mga desisyon. Salamat. Pero, muhangyo lang ko nimo, Ming, nga kun mahimo lang, Ngan sa man. ikaw ang among himuon nga maid of honor. Kinahanglan pa ba gyud nga mutambong ko sa inyong kasal? Ming, wa na ko'y laing igsuon. Ikaw ra. Og ikaw rin masumbungan ako sa tanan. Oo, nahibaw kong nahiubos ka na ako, pero dili na ko kaya nga dili ka mutambong unya atol sa among kasal ni Dindo. Ako na nang una-unaon. December 20 ang among kasal. Adlawng Biyernes. Og manghinaot ko nga dili ko nimo pakyason. Musulti raw niya ako nimo kung makahukom na ko. Usbo na ako, Ming. Sorry gid kaayos tanan. Isip imong igsuon. Hinaot nga magkahiusag gihapon ta. Og dili lang unta ta magdinumtanay. Gusto na. Di na ta maglalis anang mga butanga. Sige.
Paaboton ako ang imong tubag sa sunod adlaw. Dili mahimo. Dako jud kong supak nga sigtindo ang imong pilion. Cheers! Cheers, Joe! Cheers. Abin mo din, Sinan. Abin mo, believe ko sa diskartes mong kinabuhi din eh. Idol yung kahit tika. Idol! Abin ni mo, Joe. Importante nga niya din eh. Utok ang importante. Bitaw sa to ka. Kanang kasal, papel ka na. Pagpatuos mga tao nga kunuhay, seryoso ta nila. Pero ang wa nila hibaw nga, inutok ning atong mga pamaagi. Inutok ning atong duwa. Hindi ko ni mo din ay. Taas yung kay kang IQ. Di man sab, kamahayan ba, kung matilawan ako si Mirasol. Kita bitaw ka kung unsa kahamis ng babayhana. Grabe kay din ay. Mamulos kay Esmerasol. Kutis porcelana. Murag gwapa matatsay, di ba? Wa pa matatsay. Abin mo, Joe, ganang mga babae, natural na nila nga magpaigot o maayo. Pero sa higayon nga makuha na nato sila. Mao na mugukod na to og maayo. Pina nagkakababay ang natilawan ni mo din sa? Ayay. Kulba po kag pangutana, Joda. Pero, ikay tagan. Tagan na. Murag di maihap eh. Murag di maihap. Sagar bigyan sa mong mga nabiktima, no? Mga mamuls kayo. Bibing! At ating siksiha. Yes, Diana! Grabe. Ug ang the best yun, mao si Carol. Kagamay ra na imong ginganlan, Joe. Gamay ra kayo na. Daghan pa kayo mga babae nga nag-agi na ako. Nag-agi sila na ako. Unya, kana bang nalimot na lang ko sa... ikaw ba? Nalimot ka? Kanang nasawa ni Engineer Duling? Limot ka? Uy! Si Maricar? Oo! Nagtuo ka nga. Wa may kagahapon na. Ay, gusto. Nakuha sa ni mo ng babayana? Sa pagtuo ni mo? Still lang. Nakadungog ra ko og chika sa una din, pero akong to. Ang tanan ni mong nadunggan, tinuo na, Joe. Pero ang wahibaw isa tanan. Yan ka na ang anak nila ni Maricar o ni Engineer Duling. Ako, anak! Uy! Mau ba? Kuyawan ka? Agoy. Maoring liwat kini mo ng bata. Guwapo, ya. Taliw ti og ilong. Ay, ayaw na. Ayaw pagsaba na. Ato na, Joe. Way lang nahibawa na. Ikaw ragyod og ako. Mayroong taog maliwat ko ni mo dinda. Kay? Idol ko kiti ka. Kiti maliwat ko. Stilan sayo na, Joe. Sayo na. Bulati ka na ni mong babae. Paubos rin yung kapirme. Og sa dihang, makuha na nimo ang imong gustong mahitabo. Awa na. Mahimo na nga mangita na sa pagkaglain. Idol! Kanasyo. Grabe, kayong panuhot. Kundughan, no? Siyo, tanawa siyo. Dagan kayo siyo. Dagan. Di na to
palabihan og piso la din kay malatao niya nang imong dughan. Kabantay ro ko sige og piso nimo murag mo balihin ako murag ko kautoton. Bangag sa Dili, ilo. balinta sa buko na pod. Buko. Okay. Ouch! Oy. Ouch! Oh, daghan mo yung kag panuhot, Tor. Daghan kag panuhot. Tinuod ka na ilang giingon siyo nga kung masakitan ka sa gugma, daghan kayong panuhot nga manggawas sa imong kalawasan. Ay, Bangag sa ilong. Hugot man noon. Hey! Baya! Hamuram kag si Bay Ricky ug si Bay Ariel, salit lang mahugot. Ay, nako. Okay. O, ugma, kining mahurot na ning imong mga panuhot. Inik atubang balik ni Mirasol, wala kay panuhot. Siyo, tuloy ko siyo. Titsyo! Siyo, tuloy ko. Oh. Kung sa may akong buhaton, aron mutuo ginako si Mirasol. Angay ba na ko na sa sultihan sa tinuod nga doon ako'y gitaguang usa ka kabal nga bulawan sa among underground? Oh, come on, para na ako. Kaning, in my own opinion, Ha? kung ako ang pasultihon, Uy, bunga ako nga maingon. Ayaw na siya. Bunga-buntiban. Kay delikado, delicates. Ang ako ba, basin og mauna hinuntan dindo, bangag sa ilong. Oh, come on. Kining, mangita lang taglaing pagi nga. Mutuo na si Mirasol. Mutuo ni mo. Nga ikaw si Arturo Asakar. Ay, no. Butang nga nagapilido ay, butang nga nagapilido ay, Arturo Nga Asakar. ikaw si Arturo ra. Wala ginagugol sa ito asakar. Oo, nagkalit mo nga nagkakita. Ay. Yating. Maragin ay problema na to siyo. Kay kung mutuo lang na siya, sigurado ko nga di na ginakapunto si Dindo. O di na siya kabinuang ni Mirasol, bangag sa ilong. Oh, come on. Sagdi lang, Tor. Okay? Kutob sa imong mahuna-hunaan aron lang makumbinser nimo siya. Aha. Isulti nga to niya. Gawas sa pagtuka nimo. Bahin sa mga bulawan. Okay. Nagunaw na bitaw ko siyo. Kung unsa gay maayong birada, aron yun mutuo siya nako. Inilisa siyo. You're thinking. Kung sa naman. Bangag sa ilong. Buanga bitaw. Basta kay ina nila, ha? Pag huna-huna lagi yung mayo, Tor. Kay mugawas lagi na si mong huna-huna. It will come out in your mind. It will go through. Like a silhouette. Kasilit. Bitaw nagampo gid bitaw ko sa Ginoo siyo nga lamdagan niya ang akong nahuna. Ay, lagunos magampo. Ha? Don't stop praying. Ha? Asap. Ay, kadakong bay pa, kadakong tripon bay Morales. Kay tabangan ti ka, ha? Tabangan ti ka kampo. Aron sa ingon, makakita yung kag maayong katarungan. Oh, come on. Salamat yung kaayo sa imong paghilot ako siyo. Ug pagtambag og mga maayong butang bangag sa ilong. Oh, come on. Why sa payan, Tor? Balag ako'y makautot. Basta kayo okay lang. Tabangan giti ka, kutob sa kong mahimo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nay, Oh, Reming, baguhay lang may nagisgot ni Mirasol nimo. Matod niya giing na naman kuno ka nga ikay ang himuong maid of honor sa ilang kasalpuhon. wa pa ko'y siguro ang mga butangan na yun, Unsa? Unsa way siguro, God? Di sanong naman kaha ka. Wa pa mangguko ni Sanong, Nay. Akong giingon nga ako pang huna-hunaon. O nga nung imo pa mang hula-hulaon, Reming. Kaya nga di ay tay, di day pwede mo balibad ta na okasyon na? Siya, o si balibad. Uy, di na mahimo. Ayaw mo paglalis. Istoryahon na to nigtarong. Bebe, karohon tayo na. Sa tayo mo gingon? Istorya hong tarong? Oh, Ayaw pag binuang diha ha, Reming ha. Imo nang igsuon ang kaslon, ha? Busa ayaw pag binuang. Kay ba sinog mahimo ka mong kaaway din eh. Mindset ba? Mindset. Mindset. Aw, sige tay, kamugod. Basta ako, wa ko matug-away ninyo. Ang ako lang tay, musulti lang gid ko ninyo sa tinuod. Lisod kay pagtambong nga magpakaaron ingnon nga nakauyon ko sa taong pakasla ni Mirasol. Basta ako, wag gid ko'y gana nga moapil ang kasala. Gusto na mo, ana. Dili ta maglalis, ana. Reming, ato sa imong kwarto kay mag-istorya ta dito. Kuidaw ka nako, Reming. Kung musupak yung gani ka namo,
Ha? Bantay ka lang. Bantay ka. Makita o niya nimo kung unsa ko nga mao'y masuko. Ha! Hanggaw ng imong anak kintay. Kinahanglan yang disiplinahon. Ay, kalma lang ko na, Jerry. Kalma lang ko daw sa... Istorya naman ko na natugtaro nga dili kinahanglang magdako pa na ato mga tingog. Taas pa kayong panahon aron ato ng sulbaron, Jer. Suberbiya ka na siya. Ha? Maore anak na to nga lahi og batasan. Ayaw lang lagi palabis imong kasuko. Lagi taga-simbahan baya ka, ha? Nalimot ka. Limot na gula. Ako rin ba bang mistorya ng riming? Simbahan mo na ko. Kinahanglan nga di siya magbinuang na to. Kalmahon ako gamay. Kalma. Simbahan mo na ko. Di siya magbinuang na to kay kung mo balibal gid siya. Ako lagi iyang kontra. Makita niya kung unsa ko masuko. Malag simbahan ko. Di ko mila nga ako sa anak. Kalma lang lagi. Ayaw na lang pagtingog ko, Jerry. Ako na yung musultian ng riming. Ikaw man rin ako niya. Di ba ko taga-simbahan? Siguro agin ha. Siguro agin tintay. Kay mahibaw ang gigani nako nga mobalibad siya. Makita niya kung unsa si Jerry the Mouse. Anong layo pa man kayo ang pizza siyong kasal din? May ang tatuog sulbuan na yun. Wala kaso, Joe. Noon kay ang importante nga makapagandam sa mi. Sa husto gid ba? Disusab kayo kung atong dali-dalion. Nga magkayamuka to niyang agi. Bitaw. Sa tusok ka. Paundayunan lang gid na nato si Mirasol sa tanan niya ang gusto. Aron nga makaingon gud siya kung unsa na to siya kapinangga. Goods kay mo mga pasakay din da. Goods. Pero sa tanaw ni mo, wa mo gyud kay makababag ini din. Ha? Way makababag? Insa pa may makababag. Aw, bisag bubalik pa si Arturo sa kalibutan. Uy, hindi na mapunga ng among desisyon ni Mirasol. Mao na pag-aingnon din nga ang pag-isang dibdib ni Dindo o ni Mirasol. Wa na'y makapugong, Joe. Ako na gyud sa hingpit si Mirasol. O daghan unya ang maghinak panahon si mong kasal din. Di magihapon na magmahay ang ubang mga babae. Kay, suportahan man gihapon ako sila, Joe. Ilan na kong, kuan ba? Ilabin na kong mabawi na nako ang mga bulawan. Correct. O noon, umila ang kalipay o gihandom ang tao nga mabuhi naman o makabatol o bahan din ng kalibutan. Correct kanina napita, Joe. Manay pagkaingnon nga way imposible sa kwarta. Ang tanan mabuhat kung naatay sakto nga kwarta, Joe. Pwede na to mabayran ang kalipay sa tao. Parehas kita gunahon na din. Gamay na lang pailog, Joe. Gamay na lang. Og ang tanan mabulahan na niya ilabi na tong duol kayo sa akong dughan. Pasalamat kung daan mo na din. Nahibaw man ko nga nag-unag yung gusto mong listahan, di ba? Sure ball na, Joe. Sure ball. Ikaw yung naguna sa akong huna-huna nga akong hatagan og dakong ganti tungod sa imong lawom nga pagsabot o pagsuporta nako hangtod karon. Tanan mong isugod ako din. Ako ang ginantumanon. Bisig unsa pa imong pabuhat ako. Ako din ang buhaton. Dayon mo, Paulo. Lucio. Salamat, Ning. Salamat kami. Mayong buntag, Brad Jerry. Oy. Kamu day ni. Sige. Buntag, Brad. Sayo ko ninyong duha. Kwan, kumusta si Brad Eli Bradger? Okay na. Lingkod. Lingkod na mo. Kanang riming. Hatagis lang mainuming. Uy, ayaw naming. Salamat kayo. Baguhay mo sa aming nangapi. Yung sa may ako ikalagad ninyo, Paulo. Kuang Bradger, si Mirasol ang among tuyo. Banga. Kuan. Naaman sa iyang kwarto. Murhag, naapay gika istorya sa cellphone.
Busy magkana siya sa umaabot niyang kasal. Mo ba? Kano saan mo ganda kasal nila, Brad? Karon pang Disyembre 20. Anak na sa atong simbahan. Ay, ako naman itong gipahibaw si Padre Darwin. Mo ba? Layo pa di ay. Uy, hapit na, uy. Oktubre diyan. Pwede ba na mo may istorya ka diyo si Mirasol, Roger? Reming. Pwede man kayo, Paulo. Akong atuon aron magkasrihanay mo. Salamat kay Meng. Siyo. Okay, bon. Kining, Bradley? Kumusta, Bradley? Brad. Kumusta naman mo din, Bradley? Barangay Hall, Brad. Mora gyapon. Pero mga Brad, hangyo lang ko ninyo. Ay, hangyo ay. Ayaw na tayo pagsigog hisgot bahin ni Brad Ili. Sorry. Sorry kayo, Bradley. Wa taong tumatuyo, Brad. Uy. Kuhan ka lang, welcome man kayo mo din, ba? Wa ko'y pagsupakon, mubisita mo din, Pero, hangyo lang sa gihapon ko ninyo. Nga unta, di sa kayo mo magpalabig sa iyo sa ninyo, naapagod may daghang mga buhaton nun tinigod basta buntag. Come on. Di ba sa may magdugay din, Brad? Nara may tuyo ka dito si Brad Paulo ni Mirasol. Tito Jerry. Oy! Umagaroon! Hoy. Kasayo ko din yung mga tawahan. Lagi. Nagunsa man na sila din, Sayo masalagi taon kay ni siya Bradger. Nagunsa maning tawhana din ni Brad. Wah, ba mo, baybaw? Nga kaslunon na mi? Ni Mirasol? Ha? Uy, kaslunon na mo, pero wa pa man mo makasal. Bangag sa ilong. Karong siya mong tinubagan, ha? Swap. Ayaw mo pag-away din, Kalma lang mo. Hilas ni mga tawana. Dindong. Uy, my loves. May buntag. Pasensya na nga, kuan ka nang nasintang ako. DJ Max Ribex. Ngano ba? O sabi na hitabo. Tungod ini mga tawhana ay mga yamukmok. Unsa inyong toyo, Paulo, Lucio? Bayang buntag na mo, Mer. Pasensya na kayo nga nasamok ka na mo rong sayo sa kabuntagon, ha? Unsa ba ako ikaalagad ninyo? Come on. Kuan, Mer. Kining si Arturo ra away isti Paulo. Mo'y doon ay tuyo ni mo. Unsa may toyo nimo, Paulo? Kuan, gusto nta ko Mer nga kitarang duha mo magsultihan ay. Bisa ka diyot lang gud. Di na mahimo. Uy. Ngano mo de? Imo na lang na isulti imong tuyo. Dindo, way kaso. Dali, Paulo. Ato tas teres magsultihan ay. Pero, Mer. Ayaw lang kabalaka, Dindo. Dali, Pao. Mga samukan. Ikaw, anong tutok ka na ko? Ha? Tutok ka? Ako? Oo, ikaw! Sigaw na imong ta. Ha? Sigaw na? I like kasi ko din. Siga naman ni daan akong mga mata. Come on, Dindo. Alita dali magsultihan sa kusina na. Kusina ta na. Tito. Pasag di na sila diyan. Tito. Sunod ba? Ay, nalipasuglan nila yung mga tawanan din. Uy, yo. Ay, kabalaka nila. Di. Ato tayo ito. Adto tas unahan magsultihan ay. Dili ta din. Unsa man kay imong toyo nga mibalik kung ka dinhi? Pasensya na kayo, Kamer. Kay gusto lang kong masayod kung unsa ni katinuod nga magpakasal na kuno ka ni Dindo. Bangag sa ilong. Tinuod na. Nakaset na ang adlaw sa among kasal karong December 20. Mora ba na gusto nimong mahibawan? Sigurado na ba ka sa imong desisyon, Mer? Yun na, Ragod. Nga ba mura makag-agrabyado kayo sa kong desisyon? Kuan mo, good Mer. Pasensya na gyud kayo ka ba nga nahinomdom ka sa itong mga panaad kaniadto nga kung dunay mawa na tong usa di na gyud ta magminyo pag-usap. Unsa pa na imong gipangyaw-yaw diha, uy? Mer, muhangyo lang gyud ko nimo. Bisag sa makausa lang kay gayon. Piyo nga ang imong mga mata.
Og kupti ang akong mga kamot anong makita nimo kung si kinsagyo ko. Nabuang na ka diha, Paulo. Nga naman mo gusto mangyog nga imo kung patuhoon nga ikaw si Arturo. Mer, bisag last na lang. Hatagi lang ko gigayon. Ako ang isaan nimo nga kumupiyong lang ka og kutan nimo ang akong mga kamot. Bahala na di na kamutuon ako. Di na yung kumubalik din hangtod-hangtod. Dili ko. Please lang, Mer. Isikaw sa lang. Nga naman mo gusto mangyog ka. Hangyo mo lang guning ako, Mer. Total, inighuman ining akong hangyo. Di naman ko magpakita nimo. Please, Mer. Sure ka? Sure lagi. More pa o. Honest pa yun. Bangag sa ilong. Basta ha. Musaad ka na ako nga dili nagyug ko nimo sa mukon. Saadan ako nimo. Ha, sige. Mupiyong ko. Kupti ang duha ako kakamot, Mer. Mikopot ako nimo. Unsa pa may gusto nimo mahitabo? Padayon na sa pagpiyong, Mer. Ug paminawa ang akong tingog. Sige. Maminaw ko nimo. Onya? Mer, nainumdum ka kaniadto. Niadtong dito ta sa dagat sa sikupan. Unya, namidbid ta atong baybayon nga puti kayo o mga bas. Unsa pa na imong gihimo diha, oy Arturo? Ato man lagi nga nang naadiha sa bus. Kanindot gud ana. Napay heart unya, napay naong nato. Mer, kinang baybayon, mao ni saksi sa atong timos nga hugma. Nga bisag unsa pay mahitabo na tong duha, way butang nining kalibutan nga makapahimuwag sa tong mga panaad. O Arturo, saksi ang tibok palibot nga ikaw ra gyud ang akong higugmaon hangtod sa akong kamatayon. I love you forever, Mirasol. I love you too, Arturo. Buhi ko! Mirasol. Kinsa magyug ka? Nganong parehas mo magtingog ni Arturo, ha? Ako ni Mer. Ako ni si Arturo, ang imong banang matuod. Dili ka si Arturo. Impostor ka! Pawa din eh! Pawa! Pawa dahil sa makapugong pa ko sa akong kagalingon! Pawa! Karaso! Kano? Asa nito po? Ha? Oo, mupahawa ko. Kung sa iyong gibuhat mo? Uwa din to. Waray kaso. Sige, Mer. Arin ako. Ano man? Ha? Okay ra ka, Mer? Okay ra ko din to. Ayaw na kabalakan ako. Di mo kung ako kung saan gibuhat atong tawhanan mo. Uwa ra. Okay ra. Uway kaso. Kumusta naman mo si mo igsuon? Nay, sa ako nang kiingon ninyo, wa ko magdumot ni Mirasol. Ug usa pa, wa naman mi mag-away. Okay ra man ming duha. Sa ato pa, miuyon ka na nga ikaw mahimuong maid of honor? Ay, pastila, Nay. Nga naman di ay og dili ko mag-maid of honor? Di ba di ay madayon ang ilang kasal kun wa ko? Uy, Riming, ayaw ra gud pagsultig ingon ana. Nahibaw kong nagpaubos na ng imong maguwang nimo. Busa respeto tahura lang sa dangyang hangyo diha nimo. Ay, pinugsanay na gyud ron bisag di luag sa akong dugang nga mutambong ko sa ilang kasal. Sangan sa atong pamilya, Riming. Ngilad paminawon sa uban nga ikaw raon ay dili mo tambong. Unya ang tanan, naa, ug misuporta nato. Di ba di ay mahimo, Nay, nga magunahon na pa ko og taas nga panahon? Total, layo pa masabto ang adlaw sa ilang kasal. Mas maayo man gid nang maandam ng daan ba samtang layo pa. Kay ibutang baya na sa invitation letter ang imong pangan aron mahibaw-an sa uban. Kung mangita na lang di sila lain ay. Baya ka, Riming, oy. Ayaw na pagdaghagkatarungan, oy. Bahala nagwa ka makauyon ni Dindo. Basta kay tambong lang gyud sa ilang kasal. Kay bao day hangyos imong igsuon nga motambong ka gyud. Tagai lang kog dugang panahon ay. Kay mo ingon raw niya ko nimo. Aboy no. Sige. Sunod semana kinahanglan nga dili na ko makadungog nga mobalibad pa ka, ha? Hello, kalain ni mo, Nay, uy. Magbuot ka sa akong desisyon. Ay, maglikay na lang kutas kagubot, Riming. Ilabi na gud sa imong tatay.
Lain ba kinagbasuko ni Jerry? Na, basi magdako na niya hinuon ng gamayng butang. Sakti lang, Nay. Akong paningkamutan sa sunod simana nga makahukom na kong tarong. Ayaw lang una ko ninyo pugsa karon. Kaya ako'y giukwardan sa akong kaugalingon nga musanong dayon ko. Nga wa pagani kong kauyon. Basta. Siguro alang yun, Reming. Oh, come on. Nakidungog ko nga, binako ang tingog ni Mirasol. O iya kang gibugaw. Ha? What happened? Marugwa na kay puruhan siya. Nasuko gyapon si Mirasol na ko og di nagyug ko paduolo niya. Pangag sa ilong. Oh, come on. Padayon lang, padayon. Pasagdi lang masuko sa nimo. Basta kay ayaw gyud ug bakuya ang imong gisulti niya. Sultihi gyapon siya, talk to her. Deep size. Ayay. Ang nakalisod siya kay nagasaan sa kuniya nga di nagyun ako sa samukon pa hangtod sa hangtod. Oh, come on. Nganong isaad magkaniya? Ha? Katarungan na tong ako, Asyo. Kaya ron musugot lang yun siya sa akong gihangyo niya nga ipiyong ang iyang mga mata ug kuptan niya nga akong mga kamot. Oh, come on. Unya, saman. Ha? Did you touch her? Mikupot sa bday ka sa iyang mga kamot. Did you touch her, han? Ulagay. Gikuptan niya nga nagpiyong ang iyang mga mata. Unya, ako siyang gipainumduman sa among kaagi nga misaad siya nako nga ako ra ang iyang higugmaon hangtod sa hangtod. Moto nga mura siya nakuratan pagbukan niya kalit sa iyang mga mata. Ug iya dayon kong gidasunan ug pangutana kung kinsa gyud kuno ko. Moto nga ako gyud siyang giingnan nga ako si Arturo bangag sa ilo. Oh, come on. Unya, wag ipon siya makumbinser nga ikaw si Arturo. Wag yapon, pertegyong gahiya. Ug nasuko noon sa samot nako ug iya kong gihingalan og impostor. Oh, come bangag on. sa ilong. Sagdi lang, Tor. Natural na nga maunay iyang maagian. Imo ba? Imo. Hapit ko masipyat. Basta kay imo maagian. Oh. Ayaw lang yun pag-surrender. No retreat, no surrender. Makasabot lagi na siya sa kadugayan kanas Mirasol. Oh, come on. Upadayon bagyong ko inisyo. Ay, padayon lang yun. Continue your journey. Bala kung sa'yo mahitabo. Whatever happen. Kuan ma, ang ako ba siyo? Kung maura gihapon og di gyud siya mutuon nako. Unsa man gay akong buhaton banghag sa ilong. Oh, come on. Padayon gyapon ka. Padayon. Pero siyo, murag mas epektibo gyud tingali tong akong gihangyo nimo. Oh, come on. Ang hain man adto, ha? Katubang akong giingon nga ikaw na lang manguritaw ni Mirasol. Ha? Oh, come on. Unsa? Oh, excited na kay ko tito. Sa adlaw niya sa among kasal ni Mirasol. Mausab kami din do. Di nasab mi makapaabot sa adlaw sa inyong kasal. Kuan kana salamat yo kay ninyo tito ha. O ni Tita Tintay nga mi suporta gid namo. Wa ka na sapayan oy dindo. Kami ang angay nga magpasalamat nimo. Kay nakita nako ang imong lahom nga pailob ug pag-antos sukad pa kaniadto. Nahibaw mi nga imong giagwanta ang taas nga panahon aron lang musanong si Mirasol nga magpakasal nimo. Siyot na pag-antos ra gyud. Mao. Magig na dito. Nagpaabot ra gyud ko. Ay, wala to na sa payan bisag wadayon ko sugta ni Mirasol. Pero sugod karon din do. Bansaya ang imong kaugalingon sa pagtawag na mo og tatay og nanay. Ni Tintay ba? Nanay tatay. Mas luag og nindot man pamation nga isipon na gimin imong mga ginikanan. Mao lagi. Pasensya na ka, tito. Tatay lagi, tatay. Ayaw lagi ang tito, tatay. Tatay. Tay. Kana! Mo na'y husto. Magtatay yun ka. Aron sa mga maanad ka og sangpit na magtatay nanay ba? Sige. Sugod ka ron. Tatay o nanay na nga akong itawag ninyo ni
Nanay Tintay. Ay, pagkatamis, pamation. Sangko sa langit ang akong kalipay nga gibati karon dindo. Nga kabahin ka na gyud sa among pamilya sa dili madugay. Parehas kita og gibati. Tay, sangko sa gyud sa langit ang akong kalipay. Daw, gibayaw ko sa kapanganuran sa akong gibati karon. Tay. Kumusta na kaming? Maayo man. Nasuko pa ba gihapon ka na ako ang dod karon? Naragong masuko man ko nimo. Sukad pa ka ni Atomir, wagid ko masuko nimo. Hinuon, nang luod ko, pero ako magdumot. Salamat na wali ka masuko na ako. Ikaw rin ginagunahon na nga nasuko ko nimo. Basin ikaw kain noon. Wa ko masuko ni mo, eh. Nang luod lang sa dinuon ko. Aw, parehas lang duha. Pero, Ming, dili kita anging mangluod sa usag-usa. Kinahanglan gyud nga magkasinabtanay kita permi. Oo, bitaw. Kinahanglan man gyud. O gani, ang isabtang magtinabangay sa mga butang nga atong nalipkan. Ilabi na sa mga butang wa tay kasiguruan kung kanang tawhana, takos pag yun atong dawaton isip kabahin sa atong pamilya. O kaha, usa gyud tinud-anay niyang motibo, nasayod man tang dagan siyang mga babae nga gibinuangan. O gani, nahimo pa siyang suspek kani ato sa kabantayon sa imong bana. Di ba? Gilat kayong paminahon nga siya pag imong gipili karon. Sorry kaayo, Ming. Ingon na lang ba di ani anak ka sayon, Mer? Mao gini mga butang nga wa na ko isabti hangtod ron. Kun noon sa yung misteryosong hinungdan nga siya pa imong gipili. Tingali, gugma ang rason ining tanan. Gugma? Ha, katawanan. Bisag dako gihapon kaayo nga atong pagduda nga may kalabutan siya sa krimen kaniadto. Unya gugma ang himuon atong pasangil aron lang madawat nato siya tipon sa atong pamilya. Sa tinuod lang, Mir. Nasakitan kay ko. Tungkol kay pinangga kay tika nga igsuon. Gusto ko manalipod ni mo. Pero ako'y mahimo tungkol kay gipili man ni mo tulungan na. Gusto na, palihog lang. Di na ta maglalisa ng mga butang, ha? Kawang lang ang tanan kung tungod lang sa imong gugma nga to niya. Pero ang gugma o kaluoy nato sa nahitabo ni Arturo kaniadto, naway pili. Tuod kinabutaan tas imong gugma nga tustaw nga nagpapatay sa imong bana. Unsa? Yun na, wa ko makasabot ato rin eh. Unsa ko'y imbergohon? No, di na mahimo. Nasito na ng mga butang nga. Oo, bitaw. Nakapirma ko og nabayaran na nako ang uban ako mga utang. Ha? Uy, klaro ako na ito rin eh. Buhatan yung trabaho. Kaya kung di gani na ma-resolve ng isyuhab. Ingna na si Mr. Valdez nga. Wa pa siya makaila kung si kinsa ko. Busa di ko nila hagiton og ingon niya na. Ug ayaw gyud sukda ang akong pailob. Tungod lang niya na mga butanga. Kiwa gyud ko mahadlok labisag unsa pa'y mahitabo. Oo, sige. Og, di na ko gusto. Ug daghan pang istorya riha. Kadili sila kapaabot nga mabayran ako sila. Aw! Magpasensyahay lang niya ta. Bisag mo pabor pa nila ang korte. Pero di ko musugot. Nilang embargoho ng akong mga properties. Oh, sige. Ipaklaro na niya ang tanan. Sige. Bye. Busit. Gihatagan gyud kog dakong problema da. Usa man problema din. Buang ginis Mr. Valdez. Gusto niyang embargohon ang tanan akong mga properties sa Villa Casa. Uy, mo ba? Nagsalig bang ko ng tawhana? Nga na ay ikabuga. Pero, kung ako'y ang hagiton, di na ko siya sibugan. Bahala na pabor niya ang korte. Sukla na ko siya bisag unsa pa'y mahitabo.
Ya, may plano ni mo din. Ignore raw niya, tika. Basta ako unya ning ipatrabaho ni mo. Oh, ingnan niya ko din. Bese ko sa orasa. Naglalis na sad mong riming. Wa man ay. Nang hubag man sa lagi ng mata nimo. DJ Lax Wara ni Nay, Ribex. Nay. Oh, unsa man, Mir. Okay raman siguro no nga lain-lay atong ibutang nga pangalan sa Maid of Honor. Oh, kay nga no, nibalibad gid si Riming. Di lang siguro nato pugson si Riming, Nay. Kinaaman sa si katarungan, God. Oy, dili na mahimo, oy. Bisag unsa pa nang iyang katarungan, Mirasol. Kinahanglang mo tambong gid siya. Og siya giangang himuong Maid of Honor kay igsuon kaniya. Di lang siguro nato siya pugson, Nay. Nakasabot man sa kong Riming. Mangita na lang siguro taglain. Makigsulti ko niyag usab. Bisaad man to siya nako nga ining si Manaha, muhukom siya. Ako rin mahibaon niya, Mirasol. Kinahanglang mo apil gid siya. Mapugos yung ka, ditintay si Riming, aron mo tambong gayod sa maabot kakasal nila ni Mirasol o Dindo. Kaya galaan na Yosef sa pagpaminaw uban pang masumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sakol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama.